Amahan namo nga naa sa langit, mapasalamaton kami kanimo sa paghatag mo sa kahigayunan na kami makasaulog sa adlaw sa mga kababainan ug sa piyesta sa eksaltasyon sa balaang krus. Salamat Ginoo sa maayong panahon, sa kabaskog sa panglawas sa tagsa-tagsa kanamo. Ubani kami Ginoo sa mga aktibidad namo karong adlaw. Mapatikay nunta namo kini na malampuson ug masadya. Mamahimon ta kining instrumento na kami makahiusa sa pagdaig kanimo. Kining tanan among gipangamuyo ug gipasalamatan pinaagi sa imong anak nga si Jesus, among manunubos, inupanan sa panabang sa mahal na Birheng Maria, among mahal na patrona. Amen.